Supling ni Pahimangno ang COMELEC 7 nga ugma ra kutob ang campaign period. Samtang simbahan o grupong sisimpel miawhag sa mga butante o kandidato nga ipatunhay ang limpyo nga piniliay. Andrea Patenia, Sugin Limi. Tanan nila nagdahom yun ang kadaog. Nanawagan karon ang simbahan ug ang grupong Sisimpel kun Cebu Citizens Involvement and Maturation in People's Empowerment and Liberation ngadto sa tanang botante ug mga kandidato sa pag-obserbar og limpyo nga piniliay karong Lunes. Mato di Monsignor Achilles Dakay tigpamaba sa Cebu Archdiocese nga ang pagbotar di lang responsibilidad ngadto sa nasod usasab kini ka moral responsibility. Why mamalit, nagway magpapalit. Ito, naunta ang atong pagpili. Kapili na ta. Dili kaya nga pa mapili ining abot sa presinto. Subay sa mga lagda sa atong pagka God-fearing citizen o law-abiding Christians. Di mo katap og watchers ang Sisimpel matag barangay elections apan padayon gihapon silang nagpahigayon og voters information seminars. Matod sa grupo nga makatuna-unta ang mga botante sa pork barrel scandal. Dugang nila nga ang kandidatong makapanika sa eleksyon, makapanika sab iniglingkod na sa katungdanan. If that's the only consideration ang vote buying, we can never be sure whether that official will practice good governance or it will be a very strong temptation, for corruption. Mibahad ang regional director sa COMELEC 7 ni adto mga politikong mamalit og boto nga masilutan gyud sa balaod. Do not accept anything because anybody can file a case against you. Not only the person who's giving you money or buying your vote, but also you, because this is a case wherein it's not only the buyer is responsible for this, but also the seller. Mi pahimangno sab silang bino nga kutob na lang ugma ang pagpangampanya, mao nga kadtong magpabadlong sama sa mga magsigig pagpangapod-apod og sample ballots, masilutan sa election offense. Lakip sa mga silot mao ang pagkabilanggo sud sa usa ngadto sa unong ka tuig, pagkadiskwalipika sa paglingkod sa katungdanan ug mahikawan sa katungod sa pagbutar. Andrea Patenia, News 5. Gipahibaw sa COMELEC nga ang barangay election sa Bohol ug Zamboanga City ipahigayon na karong Nobyembre 25. Ang eleksyon sa Zamboanga na postpone tungod sa nahitabong gubat tali sa mga sundao ug mga sakop sa Moro National Liberation Front nga nakahimo og grabing kadaot sa syudad. Samtang na-postpone sa Bohol tungod sa nahitabong kadaot sa Linog. Jinky Bargio, Sugin Limi. Sugod ugma sugdan ang election period sa Bohol dungan sa Zamboanga City hangtod sa Disyembre 10. Karong Lunes, Oktubre 28 ug 29, mo'y katapusang adlaw sa filing of Certificate of Candidacy sabot magpapili sa barangay sa Bohol. Ang campaign period magsugod sa Nobyembre 15 hangtod Nobyembre 23. The ones who filed the certificates of candidacies last 11 to 17 except 13 are considered as candidates. Now we have additional 2 dates or 2 days wherein the candidates or wherein the individuals can file a certificates of candidacy anywhere in Bohol. May pahimangno ang COMELEC nga sigayong sugdan na ang pangampanya, dili na mamahimong mutabang sa distribution sa relief goods ang si bisan kinsang kandidato sa barangay. Ang masakpan, mamahimong madisqualify sa eleksyon. Unang-una sa mga kandidato sa Bohol, sa mga barangay or punong barangay or sa kagawad na dapat wag nang makailam sa mga distribution ng goods. Let the NDRRMC or the LDRMMC or the Red Cross be the ones who distribute these relief goods. This is not only an election offense, but also this is a ground for disqualification of the candidates. Jinky Bargio, News 5. Papahawaon na ni Cebu City Mayor Michael Rama sa ilang buhatan ang Bureau of Fire Protection Region 7 aron hingpit nang magamit isip temporaryong ospital ang maong building. Samtang magpaabot nga matukod ang bagong Cebu City Medical Center. Apan ang pangu sa kabomberohan sa rehiyon, dili mo pahawa. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Alam niya, hindi daw siya magpalayas sa akin para umbong basura. Magdala siya ng dump truck dyan at tingin niya sa akin. Basura kami, pasasakay niya sa dump truck.
Nagmagahi si Fire Senior Superintendent Maria Luisa Hadjula, ang Regional Director sa Bureau of Fire Protection 7, sa mando ni Cebu City Mayor Michael Rama nga papahuaon sila sa ilang buhatan ug pabalhinon sa Cebu City Sports Complex. Gipadadaan si Hadjula og suwat ni Rama nga pinitsahan og Oktubre 22 apan kagahapon lang niya ning nadawat. Ang maong suwat dunay tagal nga 15 ka adlaw. Kung siya ay makatawa at saka makajos, bakit na kami i-displace? Ngayon lang ako nakakita ng ganong klaseng mayor. Bigla siyang nandito, nagwawala mo dito sa opisina ko. Gibutyag ni Hadjula nga human sa linog ni adtong miaging simana, may bisita si Rama sa iyang buhatan, gani milingkod pa kini. Ang maong pagbisita sa mayor, gikuhaan og video sa information officer sa BFA 7, apan giingong nihangyo si Rama nga ipadelete ang video. Pag-abot ni Mayor Rama, adto ko sa Office of the Regional Director with my cameraman, siya ang nag-picture, ako ang nag-video. Kakita si Mayor Rama nga nag-cover ko sa whole meeting. Nibarog siya, walking directly to me, nga nagtulo siya, who gave you the authority to cover this kanang meeting? Do you always cover everything nga nahitabo daw diri sa bureau? So, ang tubag namo is, yes, Mayor, as much as possible, i-cover namo, pero ningon siya nga, dili pwede, o i-delete dapat, karon dayon. Nagsigisab og balik-balik sa mong buhatan si kanhi Konsehal Ido Rama. Mihangyo kini nga temporaryong ibutang ang mga pasyente sa Cebu City Medical Center sa ilang buhatan, hinungdan nga misugot siya niini. Apan wa na siya makaagwanta sa gibuhat sa mayor, kay gusto niining hingpit na gyud silang papahawaon sa ilang buhatan. Kasamtangang gilimpyuhan ang building sa BFP 7 aron himuong hospital, samtang nagpaabot pa nga matukod ang bag-ong CCMC. I'm sorry, hindi kami aalis dito. Okay, mas mabuti pa nga talaga, at least gamitin niya yung legal. Kasi ako, handa ako sa legal matters. And please, okay, wag niya akong gamitin o wag niyang gamitin ang Bureau of Fire Protection para magpasikat o para sumikat. Excuse me. Nasayran nga kini ang ikaduhang higayon nga gihinginlan ang mga bumbero ni Mayor Michael Rama. Ray Pasaporte, News 5. Ombudsman mo imbestigar sa mayor sa Maribihok, Bohol human nagkabangi sa mga sakop sa Red Cross kung unsaon pagpanghatag og hinabang sa mga biktima sa linog. Buot sutaon sa Visayas Ombudsman kung duna ba'y pagpangabuso sa iyang posisyon ang mayor sa Maribihok nga si Leoncio Evasco. Nagkasungi ang mayor og taga Red Cross kung unsa ang pamaagi sa paghatag sa mga hinabang sa mga biktima sa linog sa ilang lungsod. Posible kasi ang mga implementors, no, I'm not talking of the mayor, yung mga tao sa kanya ay may political color yan. So, posible na yung mga services that will be given to the people, baka mapunta lang doon sa kanyang mga kalyado. So, yan ang Gilauman nga daghang mamauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga lungsod o probinsya karong Lunes, adlaw sa piniliay sa barangay. Usa sa dagsaon sa mga pasahero mao ang Cebu South Bus Terminal. Mao nga ang pamunuan sa maong terminal nangandam ng daan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nangandam na daan ang pamunuan sa Cebu South Bus Terminal sa pag-abot sa daghang biyahero karong weekend. Tuyo sa mga tigduma nga madali og hapsay ang pagsakay sa mga pasahero. Dunay gibutang nga railings aron maimugiya kanila. Himuon nga entrance sa terminal sugod karong hapon ang duha ka maagianan sa isig ka kilid. Ang wang bahin sa terminal mohimo ang gawsanan sa mga pasahero gikan sa ilang gisakyang bus. Kunya, ang kining ato ang mga pasahero kung asa sila padulong, doon na sa Jemurag sector nga musuda po sila dito nga hopefully atong kanan ang aim na to ni nga hapsay ug paspas ang proseso sa ato ang mga pasahero. Hugot nga gibantayan sad nila karon ang mga illegal dispatcher nga mohinungdan sa traffic sa Dan and Bacalso. Kung dunay di mo patuo, ila kining dakpon. Pahimang nusab sa publiko nga di magdala og mga hinagiban og bino aron di masangit sa himong inspeksyon. Actually, ang among anticipate nga panamatawhan na mamauli karon o ugma or Sunday kay tungod sa eleksyon, nalagnay katunga mo balik. No, kay diretso na lang, di ba? Gipasalig sad nila nga dunay igong gidaghanon sa mga bus nga mobiyahe alang sa nagsingabot nga piniliay karong Lunes ug sa kalag-kalag. Ryan Sorote, News 5. Temporaryong gibalin sa Manila ang hearing
sa administrative proceedings batok sa mga kompanya nga nag-iya sa nagkabangga nga barko diha sa Lawis Ledge sa Mactan Channel. King Perez, Sugin Limi. Gipahibaw ni Maritime Industry Authority kon Marina 7 Legal Officer Attorney Jose Cabatingan nga madayon gihapon sumala sa gikatakdang schedule ang administrative proceeding sa duha ka kompanya nga nag-iya sa mga nagkabangga nga MV St. Thomas Aquinas ug MV Sulpicio Express 7 niadtong Agosto. Apan ang maong proceedings gihimo karon sa Central Office sa Marina tungod kay naapektuhan ang regional office niini gumikan sa Linog. Ito ang atong hearing as scheduled. However, the venue is temporarily transferred to Manila. Kun andam na ang ilang buhatan, mahimong ipahigayon ng ikaduhang hearing dinhi sa Sugbo karong Nobyembre 14. Dili sab grabe ang epekto sa Linog sa ilang operasyon, kay nag-opisina ang Marina 7 sa ground floor sa Kimonda Building sa pagkakaron. Mato di kabatingan nga magpadayon gyapon sila sa pag-abang sa maong opisina. Nasusi na sab kini sa ilang structural engineers ug nasuta nga nanginahanglan kini gamay nga pag-ayo. Walls lang, walls, then naisay damage diri sa among CR. King Perez, News 5.